mga Hi guys. oo, mga aswang. Ngamta. Nagabian may og lugit ani ka among kupras. Apay ungo dito sa luyo. Amo pa ni patimbang ugma. Tay ungos luyo ay. Pagul. I promise you this. Hindot ni sila magbuak og lubi kay mga singin. Hala. Gali po Kani magsilbi uy dagko man ayo bagi. ay, di bitaw ni gibaligya. Sa wala mo mati kaguran. Ay sila big kaguro ni rin dito tong kagur. Hala may pagkaguro ni atong kaguran. No? Di ba ka mga ukal pud ang bagol. Balik mo lang. Nilugitan, pwedeng Ano? dagko na yung magkupras. Igay. Walang taon na mo ipaniya ko ng lubi. Wa mi bukas. Yung taon isa tong maluoy diha, malumong kasing-kasing. Taon Ini direk binlon. bisag NAP na lang in taon. O ka, di ba katong yellow corn. O kisa man tong nagkaila na mo. Panawagan. Ipi. O kisa magaling tong nagkaila in taon ano nilang duwa. Nanawagan in taon ko, nautda na ni silang bugas. Kabian in tawag lugit ana imong kupras mahalin ug mauga ni ugma. Taon kaloy in taon Kapalit ninyo ni. mig binlon. Kay kanay among kauban sluyo, pero tinangiwa nga way kaon-kaon. Hala, daguan akong gipon dito tilit oy. Wa gyud ni wasay. Ka, marag iwasay. Dagko, nagaya ni. Na, apil pag yung bagol, busog. Ay kami da prin sidewalk. Taon, na yung taon, may ipalayas mi taon, na ipalayas mi sa kuhaan, gawa sa gi. Gagusa ko tiyan sa tubig. Na, nabuang na. Nadakpan meron. Panay ni agin kuan madakpan gid mi ani na ami sidewalk. Taon, bali na kong luyan, nangupras na ko lamang in taon. Kita po diha sa sigagyaw Akong ipon akong pakita yawat na lamang mo sponsor ang Colgate. Gahapon kay among gipanguha. Wati. Wati man to karon. Pang diet man ang wati, guys. Among kung isa ko ani. Karang wati lami ang kanon. Adubon. Kaom na tinong og wati sa una. Kuan ay Ano kanang yung lawas nga parehang kuan ba? Kanabi ng tinais man no. Is manok. Natugon. Ano may taig? Ano may taig sa manok? Na. Ano may taig? Kung baligya ipon sa mga barbecue. Ako bilang ka din. Ibas hindi na po na nimo ikuan akong naong biyahan. Naaraban akong naong ipos. Yun na. Ay, pakita kay pangitaon kan lagin sa tulo public service niya wa ka diha. Daw, pobre kayo no. Tinido. Lainan ako. Lainan ako kamuti. Tinam sa miyan kay may budget rong gabi una. Mayon ginang amo-amo guys. Nga nung wa ni tubig. Ihurot niya tungap. Inulag na hubas. Katong kuan ko. Pas bagyo. Kani humok kayo. Ano naman la parehang igsuon man ni sila. Sa usa ka bulig, nagig ingon nga naay gahi. Kay kulo. Dili kay hindi man ni sila kaluha. Naman ay maguwang hangtod sa kamanguran. Di mo guni sila pareha tanan humok. Kanang maunag pikas. Kuy ngano naman nang imo na nang gigamos? Kahi na. Guys, wag gid may tarong para lugit tinidor among gigamit mo. Pala na gud taong pobreha. Ako balay. Ako
kami balay bisag wa ninyo nakita pero Pero na lagi mis ipagawas lagi mis lagi. Kay bawa balan mo. Na nagpunta may gawas sa gate ibutang. Ano ako? Hala. kamay maabot ani sa sulod guys. Pwede. Hawag na mukha unir. Pwede ni Yana. Ayan sige. Bagko lagi na. Daghan naman kay ning bagol dire pero ang akong kinambras Ambit gamay ang ra kuan kay. ba katong para kuskus na. Nga sa niya. May langgam na ko kayo miyagi dagiton taron dire. Uwak. O di ba kuko? Kailan ka kuko ti? Kanila umot. Naglanggam na. Kon mo sulti. Madro ko kuan lang mo tin sa kalibunan ti kan sulti sa tiguan ti kamo ko nagtinai. Bitaw ti? Ingon sila sa una kung layo og tingog. Naalas duol. Duol tingog tas layo. Yan. Nya kanarong makita na to. Duol man gyud na. Kita kuko kita Hindi na ungo asuhan. Mura ra man nagsunoy nga manok nga gamay lawas. Hala, niyas mo. Kao balik butong ni asuhan na. Sala di ay. Sa salad. Sana salad. Salad. Hello, hi. Maura gyapon ning mga naunga. Kami na Bakit? maglugit. Sa puros bagul. Sagol gid taon ni bagol among nilugitan kay unsa man. Nay na lang ni mabugat ini patimbang. Ay kung inang dili magsiga na yung mata ni ininom. Hindi siya mangata. Parang gidong naman siguro tani ay niya. Nagurot ng kaon. Ikaw ari no? Yes. Na mas pahay pa ni ngita ni sa Namurot. akong giinom ganyan grabeng tabanga. Ligsit naman. Kuan ang pagpatuloy. Lain kay kung magkuan kay Mura man gikuan ba ba giluwa. uy. Gustos. Kita tinuon sa giusap. Lah, ay na. Wala nang hakot na siyang bagol. Patimbang niya unang bukong guys. Na apil naman balibog iroan na. Agay. Kung na gining gipangusgan nanukad na ko diri. Niog na nangagi ni mo di ano. Balon ni gidi ay ikaw ra gidi nagdaas ka ngit-ngit. Ano ko dahil agta. Ah, tilukod ay dahil kayo bakit sa lubot. Dahil dapit sigul. Ano to ihaling bang sumbat ang tuwa. Taas na lang dyan. Gay-gahi nang dapit sigul-kigul. Kadugay namang nahuman aning usa ka bulig nga na po. Po, walo ra ka buksod ato no? Pay. Oh, Pwede ba? Ano ba? Man. Sara. Asan? Thank you, Bilmini. Adi ara na te kay magdampos tubig. Ay, sakot. May managitilapan na to. Wala di man maong pagkabutan ana na. Guys, man na niglugit o amo nilugit. Murag inusap. Paabot ba ka ning 2 ka kilo kaya man ipatimbang ugma ug mauga. Nya bagyo man, di gini mauga. Di kuan ana. Sipitan lang sa ilok. Okay, salamat. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye.